Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagda sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nanggita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Roes, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami.